Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw. Di pa katawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay! Nagdala siya og bag! Nyingon siya! Layas na siya! Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Tagulan, tagubo, tagsipon, taglagnat, tagtarangkaso. Kaya naman dapat pag tag-ulan, tag-SED Pariawan Plus Capsule. Todo protektado ang katawan sa anumang uri ng karamdaman sa SED Pariawan. Mainam din sa mga pinahihirapan ng sakit na diabetes, heart disease, myoma, bukol-bukol sa katawan, mataas sa sugar level, goiter, pagmamanas ng paa at marami pang iba. Mag-SED Pariawan Plus Capsule araw-araw. Tagulan, tagsakit, tag-SED Pariawan Plus Capsule. A quality product of SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niya ang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Di mo Kagwapag yun ni Muday, nagtimba ka sa tabay, daw makalumay. Naarabay lawas mong makadani kaayo, saka anindot mo. Ang aping mong manggahon, ang dughan mo nag-ugto, daw sa malimbaot ko. Ang pino mo nga kutis, wala gyo'y makiglalis sa iyang kahamin.
Thank you! Salamat ninyo tanan! Salamat! Salamat sa inyong masipang pakpak! Dali na ba ito? Salamat! Ito ang istorya diha. Kinsa to, Mag-disqualify din ito ni. Dali na sa backstage. Sa mga kayo. Dali na. Mao kato ang katapusan tang kontestan. Si Alan Bungot. O alang sa kasayuran sa tanan. Iyang kaugalingong komposisyon ang iyang gikanta. Muna nagkanindot na ning atong gibuhat kay pinaagi nining giorganize tang singing contest. Madiskubrihan nato ang mga tinaguang talento nato mga Bisaya. O samtang magtimbang-timbang pa ang ato mga hurado sa ilang desisyon. Music na maestro! Nag-ilugay kami sa audition, amateur hour singing competition. Kontestan wala yo'y pilion, kay bisan Ay, nak! Nak, Alan! Hog ko! Day, daraoy! Hog ko ni mo dong. Congrats daan, ikaw nagid mo daog. Hog ko, be! Hog ko! Ihog sa kunang Be, silya. so kay hog mong tika. Ihag ko. Ay, ihog Ako, na special. ako ba nagduyog na ba Alan? Nindot ka pagkaduyog ng silya, no? Badi, Sa, ay, nanda mo maikig kumugiti ko gitara. May bita. Tsambara to ganina, oy. Pero ang akong anak talented, gigaya. Ihog. Nay, sigaw diya. Nay, pananaw sa mga tao na yun. Hawk baus na ko, nak. Nanay sa rin pabuson sa taniya. Silya, imo sapatos na iring na tumban. Maugid ming mga anak o mga dagko na di na pahawk sa mga inahan, pero ikaw nagyud lagi mo daog Ang pila sa lagi ko nang. Inang kamis bay Alan. hilam ay guba akong moment. Bet. Kamaayo gid nimo ni kanta ganina nak. Uy, ikaw nagyud mo daog adto ikaw na. Sure ka, Nay? Oh, Basin og parehas sa imong giingon nga gwapo ko ha. Nya ikaw rin mingon na. dili naklahi to. Bisag kinsay pasultihon, ikaw gid ang mudaog. Mao nay sulti-sulti sa mga tao nga tupad na mong tatay nimo dito sa audience. Kay gawas nga nindot imong pagkanta, imo pag yung kaugalingong komposisyon ang imong gikanta. Samot ng daog. Hilom, daplin diha. Lan, sila liwat ka ganyan ako, do. Hoy! May pagibato. Nganong naliwat ka? Naliwat ko na nimo Martiniano nga dili man kahinganta. Kuya bag ka magtingog pero gaba lang ka. Pero maay magkumukumpo sila. Ngang ko na. Katulang gihatag ko nimo mga balak kadi adto. Baog kita hinungdan ba yan ang imo kong gisog. Kanta Martin, kanta Nay, na maayo man sa ni tingog. mukantas tatay. Kadatog na ko sa una. Boulevard may kantaw na niya. Kanto nga. Nasirado ng boulevard. Sira na, pordoy na. Ay! Kasaba, gina na. Wah! Makabungol. Ay man to imong sapatos na iring. Tandyan. Oy, Alan. Taas-taas ng liog nimo. Murag Bay. kag has nga nangitag tukbununon. Si De Carol ba? Nakita niyo si De Carol, Nay? nag-alibwag kami og panagan, daghang nangahulog og nangapiang, amateur hour pwedeng gubutan. Uy, nasa makauy human nagkanta imong Alan. Dili ka lang mo adto? Dili mo adtuan sa backstage? Para sa unsa? Ah, syempre, i-congratulate yun nimo. Congratulate ba, uy? Nga naman, may magsigurong siya gid ang mudaog. Siya gid ay makadaog di ay. Sure gid ay siya. Ha? Over. Uy, kanindot na ito pagkakantahan niya, ah? Di ba, tita? Oy, pamina mo. Kung nasabi ko sa mga hurado, no? Si Alan mo daw babae. Ha? Ala ka! Sure ko! Day, manubag ka gid sa imong pasalig ni Alan nga magpakasal ka niyo. Oh, day Sheila. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Kasi sumasakit na naman ng katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika hilutan natin.
Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa SED Liniment. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka ba? Siguro mong si Alan na ang mudaog. Kaklaro ato Kasi gutaon tong ubang mga contestants nga mga yabag kitong tingog. Ang uban di pa kapuntos tukar. Mong alang sab nako no si Alan jud ang mudaog. Ay, mauna. Kay naling kamot ba yung taong pobre, mamayo niyang pagkakanta. Ay, kinasing-kasing yung taong itong iyang pagkanta kay sus, nagpiyong-piyong good samtang nagkanta. Bitaw ay! Kinsa may dili ba ning kamot ana no? Ngagipasaligam ni nga atong amiga magpakasal sila kung mudaog si Alan. Ay, husto yung ka, Carol. May talent yun si Alan. Ay, Nasaan man ka? Na problema ka na des pasalig ni mong Alan? ahak ba yaw eh? Na, tuan na. Ay, tura si Alan, nagtaas-taas yung liog. Klaro kayo nga, ikaw rin ipangitaan to. Lakaw na. Doon na, Carol. Niya, pag-drama na dito. Ayuha og da, yung magpapil, ha? Tita Joan. Ay, congrats na online! Congrats! Day, hindi ako sumukunin mo. Gi-congratulate kang daan kay sure naman mi nga ikaw gid ang mudaog. Mao ba day, mayon ta taon kay ang imong saad taon ako. Maangko na tika. Ha? Hello! Magahigara! Niya na! Nakadesisyon na yun ang ato mga hurado kung kinsa ang ato mga mananaog! Paminaw sa mo. Kay basahon na ang mga mananaog. Okay! Mao ka to nagakuha sa ikatulo o ikaduhang gante na ni ato karong nga singing contest. O ang sunod na kong basahon karon, mao na gyud ang atong champion sa atong singing contest. Okay, nakuha niya ang score nga 96.7%. Oy, taas gid nga score da. Ang atong mananaog, way lain kundi si Alan Bungot! Day! Midaog ko! Oy, Alan! Diyan sa makukulong! Ako'y nakadaog, day! Ako daw niya ka! Maako na kayo! Yes! Saan na ako sa alsahadong? Nay! Gakos lang bitaw ko na kay. Nay, Ihog di huwag ka mo anak ginagsa, Nay. Congrats anak. Yo, ang Nay. anak yun ako ni Daan. Pilas ko na, oy! Paalsa ka na ako. Takyanong tahinoon ka. Ay, kini karila sa ako na ko ay. Kini ay. Yo! Kini! Sabi niya, ako magagasa ni mo. Ibutang ko ay amaw! Bahas, ang gapon ko ni Badihado. Sorry day. Sa kalipay nila ko day. Nga kami ni Dog. Salamat. Uy, asa na to kuhaon ng inyong premyo dong. Kay mamauli na ta sa ato. Ato ta magtiwas og celebrate. Day, dinilaw na mo sala ha. Kay tabangan ako sila sa mga magpapag-andam sa pagkaon nga gihapit na palit sa restaurant. Kay gusto kong anita mga on. Kay may seryoso o importante tang istoryahan. Biyaan taon na mo day ha. Excuse na ninyo ha. Daoy. Laka diha. May seryoso ug importante kuno tang istoryahan. Laka. Tabangi ko, Tita Joan, B. Untingan?
Na, may gidangat. Ay, mas may pag wala na ko bakuyog din silang Alan. Tabangi ko ninyo. Uy, naunsa Uy, man sad uy, mo. uy, day, wa jud mi katabang nimo anak day. Kay wa gyud mi dihang gipasaligan nimo sa Alan ug sama anak. Mao na di ha. Leksyon na gid ni. Nga di ta patakag pasalig og tao. Kung di na to kayang barugan ang atong ipasalig. Correct. Pero wahay na kada alang nimo. Saan man ako sa pagpasabot si Alan, uy. Ay, ambot lang nimo diha, uy. Kawan, kaning, anin lang, ha? Anin na lang. Pagsulti mong Alan nga kamudra. Og, tugani lang siya sa imong tumong kung ganong mauni ang imong gibuhat. Ha? Nabusog ka sa atong ikaw, day? Oo. Nabusog yun ko. Ang lami mo sa nilang pagkaon, sa? Mahimo ba nga dili ang pagkaon ng atong hisgutan, Alan? Oo, ha? Oo, yes, day. Naibawon ako. Bahin na itong duha atong sigutan. Oo, Alan. Kulpaan ko, day, da. Naginaminaw na ko. Ikaw akong pabuton, day. Kung kanus ata mong pakasal. Pero mas maayo unta. Og sa labing daling panahon, day, Carol. Way kasal nga mahitabo na to, Alan. Oh, ha? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan. Ang Komedyante. Dalit kaninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga